Di daghan kay mo kubrahon. Ay banag asawa ba nag-away? Kay ang yang bana, yang nasakpan nga naay kuan, naay kana bang murag naagi milagrong nahitabo ba kay kanang lahi gyud lihok ba ana man na mailhan mo gyud nimo ang tawo nga naay bating gibuhat basta ganang mausab gani ang lihok sa tawo. Nang murag tan-aw mo di man normal dem ning ani siya. Ana ba kadudahan kayo na mga pinalangga. Ana bitaw mausab yang lihok nga ano bang murag nalahi na gyud ba? Away? Perting away mga pinalangga, perting away. Lalis diri, lalis dito. Mga kahigalaan. Pinirmahay mga pinalangga. Pinirmahay. Karon nagproblema na sa unta nila pagbako ilang pirma. Gusto lang sila magbalik. Pwede rin sila magbalik. Bitaw sa kuan bitaw kamo mga banag asawa mga pinalangga. Di ba kay ingon man na sila nga kanang kung kayo ang usa, tubig ang usa. Liman kay ini kayo sa usa nagdilaab ng usa. Mawa oy, no kanang giingon nga kung kayo imong asawa, tubig ka. Kung nga na ba, kung kayo ang imong bana, tubig ka. Nga ini kayo sa usab, ini kayo sa bana, gadilaab ang asawa. Ini kayo sa asawa, gadilaab ang bana. Ano nga abo? Oh, mga pinalangga. Pastilan, mga kahigalaan. Kanang asawa, dali nang masuko, dali ra nang maulian. Oh, mga pinalangga. Pero mas dugay-dugay gamay. Dali ra nang maulian, pero lahi gyud no. Mas dali gyud maulian ang mga bana. Mga pinalangga, ang mga bana gyud mo dali kayong maulian. Ang asawa murag delay-delay o gamay mga pinalangga. Lahi maguning babayi masuko. Lahi. Mga lalaki masuko. Dali ra kay nang maulian ay basta asawag bana lang ha. Grabe dali ra kayong paulian. Totoo yun tang kaya ako hindi na ako pinapatulan. Ako ba Ma'am Bebs? Bitaw, tinoon man na. No? Kay ang natural ram na sa mga babae, natural po na sa mga lalaki. Mga pinalangga. Ang kuan yun, sa kana bang ang asawa gyud mo ang babae gyud may dugay kay mo dugay gamay or maulian ra gyud mga pinalangga no mga kahigalaan ang lalaki naman dali ra man kay na maulian samot nag kuan kaning maulian na ang babae ano it's okay na. Kamo ay gyud mo pagsugot nga dugay kay mong maulian. Kay basig din amo maulian natagbaw mo. Pabito na ako kanang masuko ko. Nya kanang murag ay mga kuan ba? Nang mga problema, kasakit. Kinahanglan maulian jud ko dayon. Kay mahadlok kog di na niya ako maulian.
Unsaon na lang. Hindi na ka maulian. Wa na. Wa na yun.